Ikala, kumusta may buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Martes karon pit sa 20 ni buwan sa Pebrero ning tuiga 2024. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas kini ang inyong KSR Kabisaya Nonay B ang matod sa Hanay sa Balita sa Lasyete. O karon sa ulohang tudling sa itong mga balita, mga naguba nga tubo na na tubig anamon sa pagpasulod sa system. Construction sa multi-purpose building sa barangay Luinab, gimitingan. Unong kasundalo, tulog ka terorista, patay sa Lanod del Norte nga inkwentro. Department of Agriculture naghatag og tabang sa sobra 16 mills ka mga mag nga napiktuhan sa mga pag sa Karaga o Davao Region. Kamara nagpagawas. Nagpagawas na og sa pina batok kang Pastor Apollo Kibuloy. Taal volcano mitaas ang sulfur dioxide sa pagbuga og gas. Esios sa uh, kodita sa Senado, gikan sa Kamara. Balita sa gawasan sa Nasod, Heli, napilde sa Republican Party Presidential Primary sa Nevada. Balita sa kinabuhing kristohanon, pagkasirado sa mga dalangpanan sa Iraq, gikabalaka sa mga kristohanon. Kini ang uluhang tudling sa itong mga balita nga dalit ka na ng istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan sa iligan nga nagsibiya sa balang kasulatan pinasubay sa inspired and preserved not simply dictated King James Version sa Angkor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye o na sa balita din sa Iligan. gyanam anam karon sa Iligan City Water Works System o dugang ang gidaghanon sa tubig nga gipasulod sa tubo gikan sa tinubdan. Kini human dungan nga giayon ni atong Sabado Domingo ang tubo sa Barangay Bagong Silang Highway o Barangay Suarez nga susamang adunay gagas o Rojas Avenue kamagi nga naigo sa Road Expansion Project sa Department of Public Works and Highways DPWH. Gi suhan sa Iligan City Waterworks System ang mga konsumante nga ablihan ang gripo Standard operating procedure kini aron nga mapagawas ang hangin o kontaminado nga tubig. Mupahigayon o karong si og o Technical Planning Conference ang City Mayor's Office, City Agri Administrator's Office, Iligan City Water Work System o ang mga volunteer engineer ang pag sa System 1. Aduna kini 25 milyones pesos nga gigahin nga pundo alang sa naasoing kalihokan. Sa Dili Madugay, ang mga lubulopyo sa barangay Luinab makatagamtam na sa usa ka bagong multi-purpose building. Si Kernel Yone Royga nga nagrepresentar sa Congressional Office sa Iligan City mitambong sa meeting o um, naghatag og gibugaton sa kamahinungdanon niini nga proyekto. Ang uh, pagtukod sa multi-purpose building gilauman nga mulungtad sa 151 ka mga adlaw sa kalendaryo nga adunay kinatibuk ang budget nga 4.8 8 milyon pesos. Gining bagong pasilidad magsilbi kining nga venue sa nagkalain-laing mga kalihukan sa komunidad og mga diskusyon sa mga mahinungdanong kalambuan sulod sa naasoyng barangay. Napatay sa operasyon sa militar ang dugang tulok ka mga sakop sa gituhang teroristang Dawla Islamia, Mauti Group o Ubay-Ubay Usab, ang samdan sa laing hugna sa inkwentro sa barangay Ramain, Munay, Lano del Norte. Na mahayag si Armed Forces of the Philippines sa Chief of Staff General Romeo Broner Jr. nga milusad ang tropa ni First Infantry Division Commander Major General Gabriel Viral III Pinagis sa 44th Infantry Battalion og Scout Ranger Battalion sa decisive operation batok sa 15 ka mga terorista hinungdan sa dugoong sinukli sa armas igugubat samtang uh, subo usab nga miangkon kon uh, giangkon sa armadong kusog sa nasod nga sa unom sa ilang mga sundalo ang mibuhis o kinabuhi aron pagpuhag sa nahibiling nga uh, Dawla Islamia Mauti Group kinsa responsable sa kamatayon sa upat ka sibilyan ug daghang nasamdan sa bomb attack sa Mindanao State University sa Marawi niadtong December 2023 panganti ni Broner nga dili mohunong ang tropa sa estado hangtod nga makuha ang katapusang sakop sa maong group ropo aron hingpit nga mahatag ang hustisya sa bombing incident sa Marawi City sa pikas bahin kasamtangang gidala sa military hospital ang mga samdang sundalo gikan sa maong engkwentro nabawi usab sa militar ang tulok katagas nga matang sa kalibre sa armas nga iya sa napatay nga mga teroristang grupo sa lugar May duman nga ang maong operasyon sa militar ang nagpadayon sa sunod-sunod nga engkwentro batok sa teroristang grupo DN tipik si Kadafi Mimbis alias engineer sa siyam nga mga napatay sa lungsod sa Piagapo, Lanao del Norte sa miaging Enero 25 o 26 ning Tuiga 2024. O karon sa balita sa kauluhan nga mabasa sa nagkalain-laing gulas pamantalan karong adlaw nga nahipos sa lawak balita na ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibiya sa bala kasulatan, pinasubay sa inspired and Preserve Not simply dictated King James Version sa Angkor Broadcasting Corporation. Walay undang ang hinabang nga gihatag sa Department of Agriculture sa mga mag-uuma na apektuhan sa mga pag-ulang dala sa sunod-sunod nga pag-igo sa shear line Northeast Monsoon og extension sa low pressure area sa Karaga og Davao Region. Sa usa ka pamahayag gisulti sa ahensya nga mukabat sa kapin 16 milyones pesos nga kantidad sa binhi og concessional loan ang gipangapod sa gobyerno gi nakapahimulos niini ang gidaghanong 521 ka mga mag-uuma gikan sa nasoing mga rehiyon Mabot usab sa 3.2 milyones pesos ang kinatibuk-ang Gipang Apodapod sa Department of Agriculture sa mga probinsya sa Agusan del Sur, Agusan del Norte, Dinagat Island, Surigao del Norte og Surigao del Sur sa Caraga region. 13.4 milyones pesos usab ang gitunol sa ahinsya sa Davao Region. Gawa sa mga nasangpit nga financial aid, nagtanyag usab ang Department of Agriculture og zero interest loan gikan sa Survival and Recovery Loan Program og assistance ilalom sa Quick Response Fund sa mga mag-uuma. Kini alang sa early recovery og rehabilitasyon sa mga apiktadong kaumahan sa nasangpit ng mga rehiyon. Kung mahinom duman, gi nila ni Presidente Ferdinand Marcos Os Junior og Agriculture Secretary Francisco Cio Laurel Jr. ang distribution sa mga farm inputs og uban pang hinabang sa mga apektado mag-uma sa Caraga region dili pa lamang dugay base sa dato sa Department of Agriculture maabot na sa kapin 350 milyones pesos ang nahatag kon ang natalang danyos sa sektor sa agrikultura sa Davao o Caraga tungod sa mga nasangpit nga weather condition. Gipadala na og sa pina si House kon sa House of Representative Representatives si Kingdom of Jesus Christ ta Pastor Apollo Kibuloy kon asa gimanduan kini nga magpakita sa Committee on Legislative Franchise aron nga magtestify ang pagdungog nakatakda sa Marso 12 ning tuiga alaon na sa hapon kon dili kini mutambong o mutubag o muatubang sa pagdungog si Kibuloy gilayon kining ipakuntem ang sapina ang gipirmahan nila ni Speaker Martin Romaldes, representative gas sa Tambunting chairperson sa Committee on Legislative Franchise on House Security General Regional de Velasco ang pagdungog sa komite ang subay sa gipasakang House Resolution ni representative Jayjay Jay Suarez nga nanawagan og investigasyon ni in aid of legislation tungod sa pagsupak sa Suara Soga Media Corporation sa ilahang franchise ilalom sa Republic Act number no. 11422 ug House Bill number no. 9710 nga gipasaka ni Representative Ramon Rodrigo Gutierrez nga tangtangan sa prangkisa ang SMNI ilalom sa Republic Act 11422 May duman nga gikwestiyon sa pipila ka ang wala pagtambong ni kibuloy sa pagdungog kabahin sa isyo sa prangkisa o isyong pagpakuyanap sa pike nga balita. Adunay kinatibuk ang 4,211 katunilada kada adlaw nga volcanic sulfur dioxide o SO2 gas emission gikan sa sentro sa Taal Crater ang nasukod kagahapong adlaw kini ang ikaduhang nga pinakataas nga flux nga na-record karong tuiga ang Taal nga adunay average nga kapin kun kulang 10,000 katunilada kada adlaw sugod pa niadtong Enero 2024 og padayon nga pagpagawas sa gas sa dakong uh, konsentrasyon sa sulfur dioxide gikan sa 2021. Subay so, sa mga taho gikan sa Batangas LGO. Ang baho sa sulfur ang gikataho sa mga residente sa barangay Bilibinwang o uh, Banyaga sa munisipyo sa Agoncillo. Bisan pa ini napugnan sa ginagmay ng hangin ang pag-accumulate sa SO2. Ang aktibidad sa volcanic earthquake nga nagpabiling hinay nga adunay 18 ka volcanic earthquakes lamang sa kadaghanan sa kon na kadaghanan sa mga panghitabo ang pagtayog nga nalambigit sa aktibidad sa volcanic gas ang natala karong tuiga. Kalabot ini gi pahimangnoan sa DOST ang publiko nga alert level 1 ang pagdominar sa Taal Volcano nga nagkahulugan kini nga anaas sa abnormal paghapon nga kondisyon wala usab sumala pagisalikway ang posibilidad sa kalit nga steam driven o erratic era explosions, volcanic earthquakes, minor uh, ashfall o uh, lethal uh, accumulation sa uh, volcanic gas o hulga sa lugar sulod sa Taal Volcano Island. Parayon sa balita nga nahipos karubutaga, nagtuo si Senador J.V. Ejercito nga posibleng gikan sa House of Representatives ang kalit nga paglutaw sa isyo sa mga magpahigayon. O kodita sa liderato ni Senate President Juan Miguel Zubiri aron na mabahin ang Senado. Gay dudahan usab gihapon ni ehersito nga adunay kalabutan sa kontrobersyal nga People's Initiative ang isyo nga sumala pay pagahulipan ang liderato sa Senado. Gay panghimakak usab sa mayorya sa mga senador nga nasayran nila ang gikaingon kudita. Gisulti ni senadora Grispo nga dili tinod ang chismis og nagsalig pagihapon sila kang zubiri. Gidugang pa ni Ejercito, nga sa pagkakaroon ang lisod pakaayo ilisan si Zubere o wala sila nakitang posibleng muhulip, muhulip sa iyang posisyon. Gisulti usab ni Senador Jinggoy Estrada nga wala si kasayuran sa gikaingon nga resolusyon mahitungod sa pagpalagpot sa liderato sa Senado. O karon sa balita sa gawa sa nasod, Pakyas ang isa sa mga kandidato alang sa pagkapresidente sa Republican Party, nga si Nikki Haley. nga makakuha o gadagang suporta sa Nevada. Sumala pa sa resulta nga gipagawa sa Nevada, 40% sa mga Republican voters ang uyon nga butaran siya samtang 60% ang nagpahayag nga dili sila mubutar sa bisan kinsang kandidato sa partido. Ang naasong resulta sa usa ka dakong kaulaw sa bahin ni hili tungod kay naglaom kini nga makuha ang suportas kadaghanan sa mga katawhan sa Nevada sa kasamtangan nakasentro ang ahi ni Trump ngadto sa pagkuha og saktong suporta sa mga katawhan sa South Carolina. O karon sa balita sa Kinabuhing Kristohanon, gi kabalaka sa ubang mga Kristohanon nga pagsirado sa mga kadaghanan sa mga nasod sa Irak ang naasoing mga dalangpanan. Nahimo nilang uh, sa lipdanan kaniyatong 2014 sa panahon sa pagpangatake sa IC sa nasod. Bisan pa man nga kadaghanan sa mga Kristohanon sa nasod anaan nagpuyo sa Nineveh. Adon na mga Kristohanon nga temporaryong nagpuyo sa mga dalang panan. Samtang padayon pa ang pagbalik og tukod sa mga dalang panan. Gikataho nga ana sa 4.8 milyon ka mga nailhang internally displaced persons adunay mga Kristohanon ang napil sa naasoing taho. o karon sa pagbanabana sa kahimtang sa sa panahon ang Easterlies padayaw makapiktar sa nasud nga Pilipinon ang tibok dapit sa Mindanao makasinati o panalagsang pagpangdagom nga to na sa mapanganuron nga kalangitan inubanan sa patak-patak ang mga pagulan kilat o pagpunalugdog epekto sa Easterlies o localized thunderstorm hinay nga kasarangan nga hangin amagikan sa silangan nga sa sa amihanang silangan direksyon o ang kadagatan hapsay nga sa kasarangan ang mga pagbalod so codes sa temperatura dinisadak payan siligan ang kabugnaon ana sa 24 ug hangkay niton mosangko sa 32 degrees centigrado ang adlaw misilang kaganiha sa alas 6:18 ug mosalop unya sa alas 6:02 sa sayong takna sa kagabhion Inyong nabati ang natibok ang hanay sa balita sa alas 7 dalit kanato ning istasyon dxsr 106.7 sa inyong FM dial ang buktong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan pinasubay sa inspired and preserved not simply dictated King James Version sa Angkor Broadcasting Corporation nga sa tigsuwat sa tumbalitang balitang international o sa kinabuhing kristohanon Pete John sa Balitang lokal, Coney Island, sa station manager Pastor Robin Sulapas. Ini ang inyong KSR, Kabisaya, Noray B. Magpasalamat o muingon. May buntag, iligan.